Ngayong hapon, kinitong latest weather update. Base sa atong latest satellite image, natin monitor na low pressure area na apasa sa gawas ng atong Philippine Area of Responsibility. Kining low pressure area posible kining mahimo na bagyo ug makasud sa atong par sa adlaw sa Miyerkules or sa Huwebes ug naipangalan na Bagyong Marilyn. Samtang habagat or southwest monsoon ang paday nakaapekto diri sa northern ug central zone. Sulod sa atong 24 oras na forecast ang tibok sa Kabisayaan, lakip ng probinsya sa Cebu, makasinatit ang panagsama panganuron ug natay mga patak-patak na mga pagguwan tungod kini sa localized na mga pagpanugdog og kilat. Ang hangin sa tibuok sa Kabisayaan hinay ngadto na sa kasarangan ug ang kadagatan malinawon ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Ang temperatura para ugma sa tibok sa Central Visayas mo range sa 25 to 33 degrees Celsius, samtang diri sa Eastern Visayas is 26 to 32 degrees Celsius. Para sa atong extended weather outlook sa Wednesday, Thursday ug sa Friday, sugod sa Miyerkules makasinati natang katag-katag na mga pag-uwan ug posible kini ang mga pagbaha ug ang pagdahili sa yuta ug ang atong kadagatan baloron ngadto na sa baloron kaayo ug posible maka-issue tang gale warning. Kaya mga kapuso, padayon ta mag-monitor sa atong mga latest weather updates ug sa atong mga gi-issue na rainfall and thunderstorm advisories. Ang adlaw mo silang sa alas 5:34 sa buntag ug para sa atong mga dugang detalye, mobisita ta sa atong mga official social media accounts ug sa atong website sa www.pagasa.dust.gov.ph. Ikan diri sa Pag-asa Mactan DOST ug para sa Balitang Bisdak kini si Jomar Eclarino. Maayong hapon.